Ada naman ba din nagkilaw may ganiya og bangus. So ang iyang ulo og mga tambok na diya napay mga unod-unod ang bukog ako ni siyang adobohon. Templado na siya mga badi ha. Tungtong lay ko lang anak dami gani siya adobong bangus nga iya mga bukog pero napay mga unod-unod ang tirada da sa bangus kung magkilaw ka lungag na pagtarin eh luto naman tayo rin ng kanon. Okay, I want to try gusto na mga badi ang kanon ini atong bangus mga badi siya ang dayon so luto na mga badi alright luto na Bisag lagi silong